Konsehal sa Barangay Kanhulaw, Lapu-Lapu City, mihimakak sa pasangil nga nalakip siya sa listahan sa mga SAP beneficiaries. Siluan mayroon din sa report. Usa sa mga reklamong gipakatap sa usa ka netizen ang giingong pagkalakip sa usa ka konsehal sa Barangay Kanhulaw sa mga SAP beneficiaries. Base sa official list, usa ka Emilia Baguio Birami ang usa sa mga SAP beneficiary sa barangay. Si Konsehal Emilia Birami Baguio may pasabot nga dili siya ang anaa sa lista. Ang nga na to, Birami Emilia Baguio. Ang ako man Baguio, Emilia Birami man ko. Unsa man pagka ako ato? Na naguol jud ko ato mamoy kay ngano akong bata pati sa kuasa nagpost ato ma'am ipapriso gina ma'am nya naluoy man ko ma'am kay pagpatawag nako sa barangay nihilak man nga na siya mga bata gagmay. Ganiha mi patimaw ang 67 anyos nga si Emilia Baguio Birami ang tinuod nga SAP beneficiary ug mipasabot nga kanunay masaypan ang konsehal tungod kay nagligas lang ang ilang mga apelyido. Kaya ako Emilia man ko Baguio Birami. Yang kana mao bitaw na Baguio pud siya, iyang ko Birami iyang pagaraga, yang Baguio ka yang bana, di mo po maglain ako. Karong adlaw nagpadayon ang pag-apod-apod sa mga SAP beneficiaries sa Barangay Kanhulaw nga nalakip sa left out kun kadto mga naka-fill out na sa SAP form apan wa mahatagi sa Social Amelioration Subsidy. 642 ka mga SAP beneficiaries sa Kanhulaw ang makadawat sa subsidy karong adlaw. Katuning gipanguli nga kinanglan pod nga ihatag sa katong mga nanginahanglan. So since giuli man ya do na may kamanduan nga pwede lang mahatag katong mga na form daan nga qualified. Kay do naman tay mga waiting list ato, do na tay gitawag og mga left out nga nahabilin nga wa maapil. So didto nagkuha og mga pangalan para mahatagan sila. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Besda.